Kung saan naman yung kanila, garaw nga gipang, gipang naman po nila, ikaw na pagbato ganina. So, kaya na niyo, ano, bali ganing na, bala garawan niyo. Saan ba sa agaw niya? Nagyaw-yaw man sa agaw. Ang dulo niya, nagyaw-yaw man. Garawan niya. Bigat, kung ba no, mga problema, miski nabuhi na eh. Bago pa kayo palit ba? Gaw. Usam kaya gaw, nagyaw-yaw man kagaw. Aligaw, ringan ako gaw. Nagaraw na ako ba? Gibang naman po niya eh. Ha? Gibang na po. Bago palit pa na ako niya ba? Ibi sa kami. Uy, gibang rin daw. Dako ang gibang daw eh. Sama mo na gaw. Bago ba di mo napalit gaw? Bago rin nagibalit ako ganina para gibang na po ito. Gusto ka gini magibang daw. Gusto na nasa gusto na nasa prado. Kaya lagi mita, gugi lang na. Pero di mag dili magibang. Binuang, minong kagaw gaw. Ang problema ta kay namugana nito kan nagaraw kay nagibang. Dagdag problema jud kay kagaw gaw. Gusto mo kagagi dili magibang. Nagagawin. Gibang na nito kan binuang po. Gugi na lang na daw. Pero di na magibang ba, punta sa parador. Gugi. Kami na magibang. Problema ta, dagdag problema ginagawa.